Igala, kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adang Martes karon pitsa 28 ni buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa atoy station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunebi. Ang muhatod sa hanay sa balita karong orasa. Kanhi Vice President sa Indonesia gisaway tungod sa iyang sayop nga pamahayag kabahin sa Kristohanon. Gisaway sa mga organisasyon ug ahensya ang kanhi Vice President sa nasod sa Indonesia human nga nisulti kini og sayop nga pamahayag kabahin sa mga Kristohanon. Nakuhaan ang Vice President og usa ka video diin nagipakita nga ang mga Kristohanon pareho ra og unahuna usab sa mga Muslim may tungod sa pagkamartir. Apan gikasuko kini sa mga Kristohanon sa nasod tungod kay wala kini nagtudlo og prinsipyos kamatayon isip usa ka pagpanimalos. Tungod niini nakahimo kini og panagbangi ngadto sa mga katawhan sa naasoyng nasod.